box pa lang niya daan. Mahal. Daghan gid sila ko Andreo. Daghan sila. 1 Peter 5:10. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Okay mga bay, na atas legacy moto no sa Mandawi. Gamay kini sila, di kini sila makitaan, pero nara we got here kay magpalit na yung tarong nga helmet. So daghan sa sila display dire nya, barato ra. Ay portibang trapika. So daghan gid sila ko Andreo. Daghan sila mapilian. Ako napili Nomad. Kuha na ko daan. Kay yellow, ganahan ko kay medyo kuan siya. Medyo sa tawagan eh. Classic nga look ba. So daghan sila mapili parehan eh. Nomad. Kasi sila ilain to color yellow na yung mga NHK kan sila daghan sila brands direct. Napa yung mga gili. Kung gusto gili daghan sila mga brands pero sila yung mga gili yung abay kompleto. This may Mandawi. Papakabot sa Mandawi foam and dual visor. Dual visor. Usually ang pricing barato naras 3.5 to 5K. So kung bate kayo kuyog si Mrs. kay maumay nagdas budget. So and dili ka siya maklaro kay gamay pero dugay na din sila dire. Kuno. Boss, ansa na mo ka dugay dire boss? 4 years na. Kaya mo na dugay-dugay na. So wag ikadumdum ng uban kay di man maklaro pero hopefully madumduman kay barato ra nya daghan gid sila. Daghan mapili. Ya madawat pod mo og salmon og unsa na bossing? Home credit. So kung di nyo madaghang yun yung asawa, salmon na ninyo home credit. Saro naman sa digya kong sugot. Daghan sa sila mga napod sila yung mga top box. Pila ning smoke nyo nga top box boss? 5 no? Pila ang ko ano ni? Kaning sing ana? Kanang nasubos? 5K. Ang bracketan na may bracket on dyan sa PCX. Pila ang bracket sa PCX? 1.3. So daghan yun sa ladre mga bay no? Maalang kita kabantay. So sige lang gidaghan sa tagmatuan po kung ay mga gwapo kayong design no? 4.5 raw 4.5 1.350? Sige boss, so, balikon tara sunod pabutang tag top box mga bay o na po sunod budget. So nga itong nakuha kay wala po sila spider nga half face ra. So daghan usually pricing nila di kay mahal man madadara gid. So kung budget in mind lang ito gira ko na okay ra. So 3.5 gili OTP lang palihok padata na sa bongga. So nasa sila yung mga zebra 2,100 for that one. Not that bad. So daghan kang mapili no. For those nga nangita get NHK again ang akong napili is Nomad and we will unbox this later sa balay and we'll try to review it before we have used it but we will see. Daghan tapos sila gloves nakapalit na sa ko gloves
1,250 ang price silang gloves. Tanagagan silang gloves dire. Nahitag 900, na 1,250 kilo. Pila ni boss? 3,500. Sunod kung dito ano ni kapoy singgit. 6 riders na makunin. 6 riders na kukunin kay. Bati ka sana. Kung iagi ni siya kinani kining complete ang pila yung mga pila mo daw na ni. Pili sa account no. Magkuhan pa katong sa app may gamiton boss. Ilang app. Dagog no. So mga bay, narade ato napalit no. From Legacy Moto. Ganiha kita mo sa video. Karon na uli na ta. So this is what we got. First and foremost, I chose this because I really like its style. Medyo classic siya. Medyo mahal doon tanawan ba? Bisag affordable good. It's really kana worth para nako. Design wise, of course, no, that's a choice and palit, but box pa lang daan mga bay. Tanawan ninyo, ang box pa lang niya daan. Mahal doon na kay box. Nindot check box, classic, coffee shop, cafe racer ang datingan ba. I think semi bagay siya sa akong PCX and hopefully kung makapatag lang yung motor po ko bagay na po. I'm looking man good to buy mampod laing motor po if the budget allows basta ko dako. So I think this will fit as well. So we'll see. Ato siyang ablihan isa kaya medyo gitape na gininila kadali lang mga bay ha. Toner ra ito siyang nablihan and we will see. Giad na lang sa diri nga akong upan pang gipalit to. Actually gipakapinan pagid nila og balaklava. So usara niya akong balaklava diri sa balay which is katong blue ako napalit po karon ilang gipunan at least kato malabhan na natay pang ilis. It's just not branded, basic lang pero for what it is no pakapin. So, sulit na po, di ba? It's my first time buying a nice helmet. Kaya katong ginagamit na to nga helmet before was tag 500 ra napalit na to sa mall. Kaya dinalian lang sa to pagkapalit pa rin natay magamit dayon maglakaw-lakaw. So let's just see first sa itong one I bought sa gloves. So this one atong napalit it's Sphinx. It's not that branded. Baratohon ra pod. Price niya is around 900. So 900 yung gloves. Ganahan sa ko it's ato ning ablihan to taon. So naa sa nila tong helmet no. And sa pamaya tong makita ang lain pakapin yang gipada. Na siya clear visor. I think yes, clear visor. Ay gipada nga clear visor sud sa box. So may clear visor mga bay, indot kayo no. May extra nga clear visor po kung di ta gusto. Pero para na ako okay na tong visor na kataon. Of course na siya kini sa tawagan ni dust bag siguro. Bugat siya basta. Okay, there it is. Ito siya siyang kaya ako rin nag-video na mga bay medyo lisod. So here it is mga bay. Nomad naka dust bag kasal siya sa bag. Indot sad. The bag alone akong plano ni every time siguro if ibutang ko lang ni siya sa motor ang bag kung mulakaw ko para kung ako man siyang ibilin din ako bitbiton sa akong sud ug sa akong adto at least nindot siya butangan sa sud di siya abugon. The bag no, it looks really cool. So sa gisuot na nila see daw adventure awaits. Yeah, literally that's why I bought my motorcycle, scooter adventure. So ato siyang ablihan. Give me a second. So, sa padding palang daan, no, mga bay. Itong itanaw na to. Sa suod palang daan, wow. Mapapawaw ka na sayang. Kung nindot gidjagkuan, nindot kisig padding. Let's see. Okay, maglisod tagtang nila. Nara. Maabli na. Okay, here we are. So, nara mga bay ang atong bagong helmet from Nomad ato napalit. Actually, ang price niya is 4,000 plus 4,100 but I don't know for some reason gihatag na lang nila 3,900 or 3,800 na siguro ito 3,700 somewhere. See?
Nomad XL in size. May size ang ulo. It's DOT certified, of course. And if I'm not mistaken, see, it's ICC as well. So, nagtuo ko, certified di siya DCE or something na. At least DOT. But, Nomad Camino. Front, it's really cool looking, no? I chose yellow kaya I thought nga nindot siya if mag-ride ta, at least very visible ta sa karsada. I was hoping nga ako sa tinghatag sa akong wife, but unfortunately her head and my head will not fit day. Dako ra sige kong ulo. So unsa may naa dire na siya vent from the top. So you can open and close this for more ventilation. Here na pod siya vent ni. Open na day siya. So, open na siya. So, close. Open. Ganda siya hagtik ko. Solid kig hagtik ba? Quality kayo. So, ito siya yung takilid. The design alone. I really like the design. I like that medyo circular gid siya tanaw, no? Egg looking. Unya. Ang ihapong pagka-yellow, dili sinaw, matte na yellow. Nindot kayo. Unfortunately, I have seen sa other reviews this you will need some sort of kaning specialized na screwdriver, Allen man siguro. If di ko ako masaya pa nga ba, Allen na itong gikinanglan para matangtang siya, bilisdan mo siya clear visor. But I don't think magbutang ko sa clear visor kaya again, siya pakapin. Pero di lang siguro na ako gamiton. Let's see. Sa tubangan, sige panuwat nila. Adventure awaits. Okay. International certifications. Sige daw. Surpasses DOT testing. Surpasses DOT testing and safety standards. Okay. DOT rated America. Sa US, connect shells, comfortable interior. So, nindot sa kailang gigamit nga visual, no? Kanilang graphics. Murag ganig sa Jeep nga Wrangler nga style. Pina-outdoorsy. That's mo ganina kadani na ko when pagkakita na ko anis YouTube ug sa Facebook. As like kanina gid mo na niya kung first na tarong gid nga helmet. Inani hang looks, no? Sayang kanang kuan. Medyo open ni mo na. So wala siya indentations, no? You can stop there, gahi siya na siya indentation, so nindot siya magdaganta. Then full open. As you can see mga bay, ang iyahang lining sa so this so nice. Bagay kaysa akong balingon. It's tapay felt diri nga side, no? Felt and Camino nga branding. Tapos ang kilid, as you can see, bagga gid siya. Although ang ilang quick release nga gigamit not D-ring kato lang regular, so it's okay. Sagana nimo, pero dali ra man pud siya tangon. Dili D-ring ko, do hassle sa tong D-ring as per ako nakita. Sa sulod, as you can see, no? Napay gwapo jud kay lang pagkakuan na ay mga branding name diri sa sod nga. I think di naman siguro niyo makita ano. Pero diri sa yang lining, na siya gipang suwak diri Camino. It's really para na ako nindot siya. I don't know ninyo mga bay. Comment down mo down below if kauyon ba mo sa iyahang looks. Pero nato siya, no? Nato yung gipada nga unsa kani. So, sticker. Sticker siguro ni. Ako ni papilit sa motor if sticker ni. I really like how they present this. It's very kanang classic nga halun kay siya dating for the price of 4,000 to 4,539 kung sale, it's worth it. Plus look, sa yung kilid ni rubber dere Camino. So yeah, exactly. Talikod. So mga bay, if ganahan mo helmet nga medyo classic na dating, I would really recommend nga kini. Para na nindot siya. Worth it sa price. So daghan ako nagkita na. Tanaw ko atong sa Geely nga
ingin-ini pod, classic pod. I just forgot the name. Dili kayo siya the same yun. Let's open daw ang gloves na ito napalit. So this one is about 1 to unta. Gihatag na lang ni handle dito sa Legacy. Ganaan mo mga to, atuan ninyo. Di mo magmahay daghan kasi sila ng choices. Kaya kayo Legacy. Sa may AS42 Hernan Cortez. So this is the looks na it looks okay ra, dili puwa or anything like that na medyo weird, mura kag bata. So classy gyapon kay siya tanawon and protected na kasi init og sa kung simbak ko palayo og matumba kay kamot matukod, at least diba dili kayo siya lisod, dili kay bati. Okay ra, ano na ako, for the price, it's okay. XL na size, mga bay. So, muna na itong ganito, no? Mag-ride ka ng helmet, kining gloves. O na itong kompleto, no? Palit sa tag ng jacket with padding, riding shoes, and so on. So, mga bay, na, ito ng pinaka-satisfying part sa pagpalit og mga bagong gamit, ang pagtangtang sa sticker. Yes! Wow! Sinaw pa kayo. I really like it. So ito na siya yung testing og sa loob. Di lang ako ipakita kung na as usual kay pina-mystery effect man ta diri. Again na siya yung opening diha and opening diri for ventilation. So makasira na gid din taon ko sa kung kuan kay di na ko malibat ani niya. So mauuna ni siya mga bay. So this is the fit and finish niya. Wow. Nindot tinawa. Tinaw ka siya sa sud. Unlike sa akong tag 500 nga helmet, ito ang difference. Mura na tao ni ano, Power Ranger. Mura Power Ranger mga bayo eh. Yeah, look at the snug fit sa sulod. Wala komentar sa sulod ang malaka. So tanaw ninyo sa sulod, hugot siya. Mo kupot siya si mong aping protected juga. Mas sakto ang good ko no. As per sa Fortnite YouTube channel nga ako nakita, mas mayo og kupot gid daw siya dire para walay dili matarog yung ulo simba ko kabunal nimo, sakto kay performance imong helmet sa pagprotekta sa imong ulo. So mauna ni mga bay ang ending sa tong vlog, no? At salamat kay sa inyong pagkuyog namo dito sa Legacy o sa pagpalit na to sa tong helmet, pagkuyog ninyo o sa pagtanaw sa video. So remember, one ride, one catch, one bite at a time. See you sa next video. Please hit the like and subscribe button.